Atensyon sa mga magpasagad og parking sa parade route sa Sinulog Grand Parade. Gideputize sa CCTO ang mga private towing company sa pagbitad sa mga sakinan. Kini uban pa mga sinulog updates ang ipadangat ni Alan Domingo. Giklaro sa Pangulo sa Cebu City Transportation Office Circle RC nga walay exempted sa ipatumang lagda sa trapiko panahon sa Sinulog 2025 ug sa Fiesta Senior. Higpit nilang ipatuman ang no parking sa mga dapit nga dili designated parking area. Wa usay parking area ang gitagana ang city government diin giawhag nila nga mogamit lang sa mga pribado o commercial nga establishmento. We do the initial violation like obstruction, parking on undesignated parking area, yun ana. Then after which sila na maoy mo tow. So mubayad ang driver namo sa 1,000 initial violation, mo issue me og say OR, and then separate ang sabayranan sa private towing company. Samtang gipahibaw sa CCTO nga alas 2 pa lang sa kadlawon sirad ana ang mga kalsada sa parade route. Tugutan lang kadtong aduna importante kaduhukan sama sa mga sakyanan nga muhakot sa mga props ug ubang delivery kabahin sa Sinulog. Apil na ang media apan alas 10 sa buntag wa nagyoy sakyanan nga paagion sanglit nakaplastada naman ang mga contingents. Giklaro sa CCTO nga wa sila hatagan og vehicle pass. We highly encourage all of those kaning spectators and ato ang mga deboto nga ug mahimo parking sila sa mga commercial establishments. We're going to discuss the rerouting and the traffic scheme towards our public utility vehicles. Mukapin sa 500 ka mga CCTO personnel ang i-deploy sa adlaw sa Sinulog. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.